Ino kahit si Yanel brother, amin kahit amin din iman bisita. Ino kahit si Yanel iman brother ba, amin ko nabutan dumay mana ko abini. Trials are on the way, but knowing that you're here with me, Babae, so bakit po ni babae na wani. Ito yung malimitaman na so kailan iso mga kalubok na iman. Kailan iso. Iman sa ngayon sa nakaumak ka kayo, kumadiyo. Dili mo si Yanel basta, dili yun. Nakauman labay si Yanel bro. Istoryahan tayo man. Uda ka na kilala ko siya sa luma din na eh. Malugay-lugay lugay nakuha ay dalan. Malugay sa agin magay yung sindong sa agin magay yung bagyo. Brother. So kita ko nakauma. Brother. Shalom. Brother. Mayong buntag darat brother. May buntag brother. Buntag Ako si John Mike. Ako si Ronnie. Kumusta tong lakaw brother? Okay ra lisod man yung dalan diri guys. Lisod yung dalan dia. Kon mo, mga bato man okay ra. Brother, hindi ko kay tag binisaya sa iuno na ya dagi-dagi gapon. Kawan ka man day. Awan. Sa amay ko na luman. Sa amay ko sa inay ko na luman. Pero Irin kita pa day gapon. yang ka luman ka gapon. Kasi lupad ang gapon. Kanini ka kayon? Dili gapon pa kana. Ngayon. Lain pa yato brother. Lagi ning ngalan sa inyong kuan lagi dire kay kanang nasa karato lang nga welcome Yeshua Mashiach is master of this camp. Unsa man na siya? Mao nang tawag namo sa among manluluwas jud from sunset to another, to magnify your name. Brother, lain pa yato wa. Anong lain mangalan sa inyong manluluwas? Shalom! Maayong adlaw sa tanan. Welcome sa atong channel, Bible TV Truth Only. Daghang salamat sa mga pangutana sa atong mga igsuon. So kining pangutana common kaayo ni siya diri kanamo. So ang pangutana mao kini. Nganong lahi man mo tinawgan sa inyong manluluwas? Pero sa dili pa nato tubagon kada nga pangutana, ubanay ko ninyo sa pag-ampo. Langit no na mga amahan, iyahay kami niini nga muang pagtuon aning inyong kasulatan, mga gahom ni Abraham, ni Yitzchak, kung ni Jacob, hatagi kami glamdag, panabot nga among mga viewers, mahayagan usab sila sa among mga pulong nga gikuha diha sa imong mga kasulatan. Kining tanan namong gipangayo, ipasalamatan sa imong ngalan nga gamhanan, ang ngalan sa kaluwasan, Yeshua HaMashiach. Amen. Hallelujah. Okay, atong tubagon ang pangutana diri nato basahon sa kasulatan. So mabasa nato diri sa Buhat 4:12. Ug walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo, nga pinaagi niini maluwas kita. Klaro kay mga igsuon nga ang istorya diri sa Buhat 4:12 nga walay lain nga ngalan nga kita maluwas. Kini gihatag gikan sa langit, no? Matod pa diri gikan sa silong sa langit nga gikahatag nga kita maluwas. Ang ngalan gikan gyud sa langit. So walay lain nga ngalan ang giingon dinhi. So kung aduna pay lain nga ngalan nga moabot nga nagdala sa kaluwasan, nahimo na siyang duha. So klaro nga isa ra gyud ang gihatag sa atong amahan nga para sa iyang anak, kay ang iyang anak ang iyang ngalan nagdala sa kaluwasan. Ug usab mabasa nato dinhi sa Mateo 1:21, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, ug siya imong panganlan og Yeshua, kay siya mauman ang mangluluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala.
Yeshua ang paghahatag niini. Kay kining Yeshua usa ka Hebrew ni nga ngalan. Sa pagkasulat sa original nga libro sa Bible, no, sa scripture, usa kana siya ka Hebrew nga pagkasulat. Kay nganuman Hebrewanon ang mga katawhan nga nagsulat sa scripture. Gani si Paul iyang gisulat kini sa Hebrew Aramaic. Ug ang Greek nga pagkasulat nga gitransliterate ang ngalan, nahimo kini siya sa paglitok nga Iyesus. O gi-transliterate na sab ang ngalan sa Latin o gisampit kini siya nga Isus. Then gi-transliterate na usab sa ikatulo nga bisis sa English nga himo na siya og Jesus. Is a transliteration. To transliterate means to replace the letters or characters of a word with corresponding letters in another alphabet. Words may be transliterated into the Roman alphabet from their originals in Greek, Chinese, Japanese, and so on. The result is a transliteration, which preserves the form of the original as distinct from a translation which gives the equivalent word, often unrelated in form, in another language. For example, pteron is a transliteration from Greek, and wing is its translation. The name of Jesus hasn't been transliterated just once, but it's been transliterated 3 times. From Hebrew to Greek, from Greek to Latin, and from Latin to English. From Yeshua to Iesus, from Iesus to Iesus, and from Iesus to Jesus. When a word is transliterated, it loses its original meaning. That's because a transliteration preserves only the form of the original. So you use English letters to sound out a foreign word. A translation gives the equivalent word in another language. It doesn't sound at all like the word in the original language. It sounds like an English word. Therefore, Jesus has no meaning in English. Jesus has no meaning in Latin, and Jesus has no meaning in Greek. They are just forms of the original Hebrew word. We know that Jesus was a Jew. So we know that Jesus has a Jewish name. And that Jewish name of Jesus has a meaning. Yeshua is the name of Jesus in Hebrew. Yeshua is translated with the English word salvation. So Yeshua means salvation. Mateo 1:21 nga ang iyang ngalan gihatag sa amahan, ang amahan gayud, no? Klaro kaayo nga ang amahan gayud naghimo sa iyang ngalan, kay ang iyang ngalan nagdala sa kaluwasan. Klaro kaayo nga iyang pagkatawgon siya sa Yeshua. Kay nganuman ang iyang ngalan usa ka Hebrew, kay siya natawo man sa Israel atong panahon na sa Jerusalem, kay ang mga pinulungan nitong dapita usa ka Hebrew. Klaro usab nga masampit siya nga Yeshua kay tungod diri sa John 5:43 nga nagaingon, ako mianhi sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Kay maigsuon nga niani siya sa ngalan sa iyang amahan. So unsam ni ngalan sa amahan? Yahweh ang ngalan sa amahan. Ang short form sa Yahweh is Yah. So ang ngalan sa anak, Yeshua. Ang meaning sa Shua igsuon is salvation. So klaro kaayo nga kung mulitok ka sa ngalan ni Yeshua, nagsampit na usab ikaw sa amahan. So klaro kaayo nagingon siya nga iyang ngalan karon wala dawata. Kinsa man day ang gidawat karon panahon na. So ang kasulatan nagaingon siya niani siya pero wala ninyo siya dawata. Okay, atong balikon ang pangutana. Nganong lahi man
mo tinawgan sa ngalan sa manluluwas. Okay, maigsuon, dili lahi ang among tinawgan sa among manluluwas. Kung dili, kini siya maugayod ang tinuod nga ngalan. So sama sa atong istorya nga verse sa Buhat 4:12 nga wala nay lain nga ngalan. So klaro kaayo nga dili ni lahi ang among gisampit nga ngalan. O diri usab sa Mateo 1:21 kini nga ngalan gihatag gyud kini sa amahan, no? Og sa John 5:43 siya nagdala sa ngalan sa amahan. Maigsuon, klaro kayo nga kiningalan nga among gisampit nagasubay gayud nini mga verse nga among gibasa karon. Ang iya ngalan sa amahan ug ang Yeshua salvation, ang iyang ngalan nagdala sa kaluwasan. Og daghang salamat sa inyong paglantaw niini nga video, sa inyong pagbisita dinhi sa Bible TV Truth Only. Dugang pangutana, i-comment lang diri sa ubos og Shalom! Hallelujah! Shalom! Please like And subscribe to Bible TV. the truth only. Hallelujah. Shalom. Hallelujah. Shalom. Please like and subscribe to Shalom. Please like and subscribe to Bible TV, the truth only. Hallelujah. Shalom. Please like and subscribe to Bible TV, the truth only. Hallelujah. Shalom. Please like and subscribe to Bible TV, the truth only. Hallelujah. Shalom. Please like And subscribe to Bible TV, truth only. Hallelujah. 1. Shalom. Please like and subscribe to Ano to? 2, 1. Shalom. Please like And subscribe to Bible TV, the truth truth only. 2, 1. Shalom. Let's subscribe